It is easy to install. It cannot always have known in summer and winter, but also like this. Tighten the nut. Will not fall for 2 years. So ang ako untang gustong gi-order kay ingon ato unta siya hayhayan kay wala lagi may hayhayan sa kanang mga habol sa mga tuwalya nga dinaggo na kay among kasagaran gigamit is kanang hanger ra. So ug manlaba mi og habol amo ra sang i-hanger hinuon gaan na siya kay tungod gi-dryer man siya, pero mas nindot jud siya nga kanang ma-plaster gid siya kay nindot siya tan-awon kung mahayhay nimo nga lapad-lapad. So nag-order ko og ingon ato nga hayhayan. So mao ni karon ang na-deliver nabot na. So pag abot ni ana ako dayong gi-ablihan kay lagi gusto na excite ko ba kung pareha jud ba sa akong gitan-aw o pareha jud sa ilahang gi-post nga gipakita nga mao na ang porma og sa dihang pag-abli na nako ay sus ko pati para kung dugay naka-abli kay tungod sa excited wala ko kagamit og gunting na kanlat-kanlat pa more tungod sa ka-excited wala kagamit og gunting nya gahi biya siya i-abli. So ako orang gigamitan sa mga mahiwagang kuko ug sa dihang pag-abli pak sus ko mao na akong gipakita kapatim din ang kagamay madayana oy nya imagine na mahal pa ba kayo nya mora nay porma. Oh my god, scam pa more mo na pailad lagi dayon kay kaniling lindot kayo ang gipakita sa ilang mga commercial nya imanhiman pag abot more day na lumping pa nabali pa ang nabawog pa ang tumoy na dako kay bawog. So mao na ba no nga magsige ra order sus ko man wala nagkarimao na holbot ta pud ako sa pikas na abi ko og usara siya kay mugbo kayo kay akong gi-order ani kay taas kay para layo-layo di siya maabtan. Then ang style mo niya kay imo ra siyang na isig tumoy na mao na siya nabawog siguro sa pag-deliver siguro kung naunsa ba kay anong nabawog na siya. Grabe yan naman sa mga sailors sa mga FB page ba tarunga sa din taon ninyo oy nga kanang dili sa din taon malakansi ang inyuhang kanang kuan ba ang mupalit sa inyuha then maka-purchase pero balik kinsa may ganahan mo balik ang purchase nga tanawar gudaw nga nabawog ng agi din sa dihang wa pa ko kay baw nga unsaon ni siya kumagi pag na hasta si auntie gitabangan na lang ko ni auntie asa dapit imutang kay tungod wa ko kay baw nga unsaon pagpagi ana kay wa po ko nya din hibong ko nga na siya spring mao di ay kay na siya spring kay tungod di ay nga imo ra siyang lubag-lubagon adjust ang iyang adjust niya mo taas or mumubo. So kung imo siyang ipataas mo tong mulak siya imo siya ang pikas to mo imo siyang itukod sa sa bongbong din ang pikas pod sa bongbong ya imo lang siyang i-adjust nga tuyok-tuyok hantod siya muhugot nga dili na siya kinahanglan pa og barinahan nimo ang imuhang bongbong kay imo ra siyang ilak niya unsaon ang paglak-an ang mubob na kayo kinahanglan mo siya nga nasag kay i-sit up niya nga pareha niya nga sukod sa iyahang katas-on lumping kay ang tumoy ay sus ko pero saon taman nga na scam man gyud na mao na siya porma. Sige ako tuslok-tuslok kung saon kay tungod wala pa ko kay bag unsay pamagi ha. Hantod nga naglibog na lang ko ako na lang ikatawa o sa dihang ako na lang ikaon og tiwa siguro kay nagkaon mo ko nang higayon na ya. Tungod lagi ka excited. Sus ko mao ra din kalabasan 850 pa kay nastanan niya mora na ug ni auntie pa mura kuno gunitanan sa payong. Nagpailad-ilad sige pailad pag sige. So mao na siya ang na-order sa FB page mo nay resulta sa magsigi og order sa mga FB page inigabot klaro kayong scam ug sa dihang nagsigi kog pangita og pamaagi kung unsaon gini siya paggamit ug diha nagsigi kog liso-liso ala kanang akong gisampulan dira sa may jealousy akong gilaklak kung mao gyud siya hantod nga nakita nako kung nakuha na ko ang iyang adjust nga nanaon dai siya pagpamaagi iliso-liso hantod nga mohugot siya then isig tumoy na akong gisukod-sukod inanaon dai siya pagmagi hantod nakuha nako ang iyahang style nga inanaon siya paggamit ug sa dihang ni abi nako ganang ang usa kay walay tiil-tiil na nakitaan nabilin dai siya siyang putos ug mao nang gikuha sa akong auntie natagbaw siya og kuha kay gahi lagi kayo kay maupod lagi aka na siya nga higayon na yan na nang gigamitan og gunting kay para makuha to ang kanang puti nga tumoy niya nga mo na siya ipaslak sa tumoy nga mo na siya mudaog lak didto inighugot nga dili siya mahunlos pa ubos kung imo na siyang
imo na siyang iporma og kanang hayhayan, mao na siya napilipit ang dila, mao na siya nga gigunting sa akong auntie, iyan ang gikuha ang tiil-tiil og sa dihang naduha na gid siya, pero uy di jud siya magamit, gakuha na gid siya ay kung baga usik-usik ra gid siya sa kwarta kay mahal kayo, medyo na 850 niya, mora na siya ang na-deliver. Abi na kung pareha jud dito silang example nga dako siya, din taas siya, din nindot sad siya og ganang lock nga lapad siya niya. Andiri lingin niya human lumping, ay ambot scam pamur. Naghana na jud scam oy. Sus ko nara gid nato kung magpa-scam patak kapila na gid ma-scam. Arang-arang pang Lazada o Shopee mo orderan siguro kay kung imong i-return, pwede ra kayo i-return, pero sa FB page iniguan nimo ana lahi na sa mulusot. Sus ko scam pa more. Lesson learned na gini sa siging order nagkana kang scam kung saon nimo ay scam, naghana na jog mga scam ron, depende ra gina nato kung magpadala ta magpa-scam ta, di